Lami siya. Ang buwad baw. Inato nga pagkaon nga sagad gining pritohon aron iswa. Apan mga kapuso, aduna sabdi ay pinalahi nga pamagi sa pagluto na ini. Sama na lang sa gibuhat niining Osaka Cafe, diin ang buwad gihimo nilang sagol sa pasta. Ato kining tilawan mga kapuso, pinaagi niining report. Sagad sa mga pasta nga atong matilawan, Italian style ang pagluto. Apan ning usa ka kan-anan sa Maydan Hakosalem sa Dakbayan sa Sugbo, linahi ang pasta nga ilang dalit. Kay ang gisagol ni ini dili sardinas o bakaha meat sauce, kundili buwad. Among naila-ila ang mag-business partners nga sila si Murphy Mayol ug Adrian Jungzon nga maoy nakamugna sa maong unique nga konsepto. Gani, ila pa kaming gitudluan kung giunsa nila pagpreparar ang gitawag nila nga tuyo pasta. Aduna kini sagol nga sibuyas, kamatis, ahos, corn oil ug syempre ang ilang buwad nga tinimplahan pa og secret ingredient aron mas mulami. What we're making today, atong himuon karon mga kapuso kay toyo pasta. Corn oil, Gomer. There you go. Sakto lang siya para saute sa ato ang atong ingredients, no? So white onion is here there. There you go. Para na yung nga texture, we really use fresh tomatoes good. And then here the toyo pasta, the toyo. You can actually use laing pasta. You can have spaghetti or linguine or kanang curl. Ug mao na kini mga kapuso, ang pasta nga may buwad. Matud nila nga naimbento nila kini aron adunay pagka-Pinoy usab ang maong pagkaon. Pang Italian man usually. Italian usually. So Mahal man something siya. Pinoy. So, me coming from Bantayan, then growing up kanang isda gud ba? So abuwad ka ano, so they try me and then we come up with this pasta. Mas lami usab ang tuyo pasta kun parisan og ice cream. Kay matud pa, mubalansi gayud ang katamis ug ang kaparat kun imo kining matilawan. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.